Dirita kang kagawad Lilinet Sukayre diya sa Barangay Colorado. Hello, Ward. Good morning. Good morning. Si kagawad Lilinet diya sa Sukayre diya sa may Colorado. Live ta sa Ronda Probinsya. Yes, sir. Good Sa morning, Char. sir. Imo pagtimbaya una, Wad, sa mga taga Colorado. Okay, mayong buntag sa ato sa Barangay Colorado o sa Tibok, Siyudad sa Digo, sir. Sir Michael, mayong buntag po. Okay. Wad, among ipangutana, nagsugod nagniripakay na tupang milabay mga adlaw din sa Barangay Colorado. Nagsugod na pang-distribute Yes. diha sa Colorado, Wad? Yes, sir. Atong Friday, nahuman na gid ni tanan o distribute sa mo ang pinatibok ang barangay sa Oo. Barangay Colorado. Nya sa amo ato nga budget sa barangay gyud nga kwarta, sir. Ang una na mong round nga gihatag para sa katawhan sa Barangay Colorado. O say sulod aning ato ang food packs, Wad? Ang sunod ani nga food pack, sir, katong ihatag sa city, na diri karon sa amo bago lang nabot. Oo. Ya, ang amo ang pamaagi paghatag ani, sir, kada barangay kagawad nga na-assign sa distrito, mao ni siya ang magbalay-balay niya i-assist kung pinaka-pobre nga tabanganan jud kay sir, mao to ang amo ang hatagan sa first round. So katong mga may kaya, dili sa to. Unahon jud tong mas nanginahanglan. Sir, kay dili man pud maigo, sir, kay ang gi-allocate nga food pack diri sa amo is 138 lang ka food pack. Unsay sulod anak kagawad? Bugas pila ka kilo? Ang sulod ani, sir, murag one man, sir, wala pa ni namo abrihi, murag naa ni bugas, naay noodles, naay tinapa. Oo. So sa isa ka pamilya nga ibutang natog 5 sila ka buok, pila ka adlaw ka na mahurot, Wad? Siguro, sir, kani mahurot siguro ni kanang sa isa ka food pack. Kung isa ka pamilya nga tulo lang mo, siguro mukaon pud mo og mga 4 ka adlaw ani or 3 ka adlaw, sir. Mga 3 to 4 days. Then, Kung ang papa, kuha na po. mama, anak nga isa, Oo. ana or duha ana. Alright. Ang sa city, ma'am, na ba? Ang sa city, sir, karon pa gid naabot karong buntag, Okay. sir, gi-deliver diri. So, mahulog nga, bali, mauna po na ika-second round na po. Inigurot atong inyong unang nahatag, kana na pong gihatag sa city, mao'y inyo na pong ihatag dito. So, maulang sir, gihapon katong ng... amo ang Okay, sir? go ahead. Katong amo ang gihatag nga atong Friday, mao toy amo sa Barangay Colorado gyud, kwarta gyud to sa Barangay Colorado nga i-initiate sa amo ang punong Barangay Sherwin in Puerto. Mm-mm. I-aprobahan sa Barangay Council sa Colorado nga manghatag ni og food packs para sa tanang katawhan sa Barangay Colorado. So Okay. karon kay naabot naman tong sa city, pinaagi po sa tuwang Mayor Joseph Cagas, naghatag sila og mga 138 food packs ni. So amo ang pamaagi ani, according sa amo ang punong Barangay Sherwin in Puerto nga kami nga mga kagawad magpili ni og 20 ka buok nga pinaka-pobre diha sa amo ang purok. Ipasuro jud ni niya, sir, dili jud ni siya gusto nga ipaagi og lain kami yung mga barangay kagawad ang iyahang gipaturoy ani, di siya gusto nga kanang magtinapol mi mo ni karon, sir, amo atong gikuan dito sa amo ang purok, among gipang i-evaluate gid namo ang angay gid nga tabanganan diha sa among purok. Pila gani ka purok diya sa Colorado, Wad? 7 purok ni, sir, pero sa isa ka purok na ay tag 290 ka family, na ay 161, na ay 180, na ay 190, ug napoy 120. Daghan day, no? Daghan man di ay. So, Oo, para daghan. maapod Yes. ang gihatag sa city, 20-20 lang sa ka Oo, sa per purok. city, sir, dili sila maapod, pero gipangitaan ni og pamaagi sa muang punong Barangay Sherwin in Puerto nga basin di ay ug naapay sunod kani nga first round, sir, para ra gyud ni sa mga tabanganan. Tapos sa second round dito na pud ni magpili sa sunod na pud nga level sa tabanganan. Anton Okay. nga malukop gyud ni sila og tabang, sir. Okay. So, kuan, Wad, diha mo nag-repack sa kuan karon barangay gym. Katong sa barangay, sir, sa barangay Jimmy nag-repack ato, sir, uban sa among mga volunteer ug sa barangay staff. Okay. Sige, Wad, salamat kayo sa panahon. Unya ako na lang isingit
in behalf kang Kapitan Sherwin Impuerto, kumusta to paghatag sa mga quarantine pass na distribute na batanan? Sir, about sa among quarantine pass, sir, so far so good. Kay kami nga mga barangay kagawad, gimanduan gid ni sa mga punong barangay Sherwin Impuerto nga kami gid ang mag-door to door nga mohatod dito sa mga balay aron maiwas sa kato. Unya ma-apply po pang social distancing, sir. Kay kung dito man gud sa barangay ingatan, sir, magbuot man gud, sir, tapos dili dato ma-implementa sa social distancing. Okay, sige. Wadon say reaksyon sa mga katawhan sa Colorado paghatag sa inabang mga relief goods? Okay raman po kay sila, sir. Nalipay sila, sir. Kaya ang bugas daw nga among gipanghatan sa ilaha, sir, adili daw in FA nga. Lami po daw ang bugas, sir. Kaya daghan man niingon nga, wad, lami lagi ito inyong bugas nga gipanghatan. Kaya kato nga bugas, sir, dito namo gipalit sa galingan ni Tolero, sir. Wow, lami di na. Lami gid, sir. Di man na mo sugod ako sa kapitano nga manghatag nga igo lang po ilabay kaya di po makaon. Di, tagay daw ko, be? Bitoy. Dili na po siguro, okay. pero ikaw dapat manghatag rin sa mo. Sige. Wad, kagawad, imuha na lang mensahe sa mga taga Colorado nga naminaw karon, labi na nga ang uban nagkuan gyud no kana nagguol sa nahitabong crisis dala ning COVID-19. Kuno siguro tagaan mo sila mensahe nga at least man lang gaan-gaan ang ilahang paminaw. Wad. Go ahead. Okay, sir. Alang sa mga katawhan sa tibok barangay Colorado nga kita magpabiling ng kita sa ato ang mga balay. Kaya ang mga barangay official, kagawad, inubanan sa ato ang punong barangay Sherwin Impuerto, naghatag gid siya og dako nga pakabana. Gani, sir, matagabi murubing gid ni siya uban ang barangay tanod nga ma-assign anang gabi una aron ma-implementar ang ato ang curfew nga 8 to 5 PM. Okay. Unya gani, sir, ang mga basketballan diri, sir, iyaha gid ning gipa-close. Mga balibulan niya hagid ning gipa-close. Pakina katong mga nagdula o kanang mga tabanog, sir, kay uso naman pud ang tabanog karon, sir. Iyagid ning gihatagan og aksyon nga ang mga kabataan magpabilin lang gyud diha sa mga kalsatan sa Kabalay. Unya about sa food pack, sir, dili na ta o dili sila mabalaka kay kami nga mga barangay official moadto gid mi sa ilahang balay ug ihatod gid ni namo tagsa-tagsa sa ilahang pugkaran. O about po sa mga tao, dili lang diri sa Barangay Colorado, ako lang pong ikaingon, sir, nga ilabi na sa ato ang syudad sa Digos, nga mutuo pa sa gobyerno, kaya ang gobyerno wala man na naglantaw sa ato ang dautan, kundi naglantaw na sa kaayuhan alang sa tanan. Kaya right. Sakit nga COVID-19, sir, dili gid ni siya basta-basta. Usa ni siya kasakit, sir, nga dili nato makita unya og mataptan ta. Duoy kaayo ta kay mamatay ra jud ta, sir, nga dili ta maduaw sa ato ang pamilya. Kung sa tanan ang Ginoo ra jud ang nakahibalo o mag-ampo jud ta sa kanunay, sir, nga panalitdan ta o magkinabuhi ta nga mabalik og normal sama sa ato ang mga naagian ni atong mga unang panahon. Salamat, sir. Okay. Salamat. Alright. Okay. Wad, singit na lang nako, Wad Lilinet, kanang manggawas nga walay home quarantine or quarantine pass diha sa Colorado, dakpon gyud. Sir, about sa home quarantine, sir, kay naghatag man ni og city pass para lang to sa mga tambal, sa pamalingki, palit sa pagkaon. So napod-apura na to namo sa isa ka bubong, isa ra gyud ang among gihatagan nato kay dili pud namo puy gihatagan ang tanan dungag panggawas na isud na. Lagi. So isa lang gyud kada bubong. Ituman gyud ni sa walaod, sir. So hangyo na lang pud ninyo sa taos po, sir. Wanon gyud siya. Panang sitahon gyud sila pabalikon gyud kung walay home quarantine pass. Okay, so hangyo lang pud ninyo mga taga Colorado nga motuman lang para walay samok og tuloy-tuloy ang kuan. Okay. Amo po gihangyo ang mga taga-barangay Colorado nga mutuman lang po sa mando sa ato ang punong barangay Sherwin Impuerto kay siya naglantaw man po na siya, sir, alang sa kaayuhan sa tanan. Okay. Believe kay ko ninyo diha sa Colorado. Salamat kayo, kagawad Lilinet Sukayre. Mabuhay mo. Yes, sir. Daghan po kayong salamat nga sa kanunay si Governor Douglas Cagas, si Ma'am Didi, o si Sir Mark na agyud sa mo ay labi na gyud si Mayor Joseph Cagas nga initawag namo personal nga kwarta o personal nga tabang nga nagikan sa iyang bulsa, sir. Dili gid siya magdumili sa paghatag kanamo. Alright, sige. Salamat kayo. Once again, kagawad Lilinet Sukayre sa Colorado. Yes, sir.